Maanaa kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon siya nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Pangaigsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa atong ebanghelyo karon, naghisgot diri nga dunay babae nga miduol kang Hesus taliwala sa pundok sa mga tao miingon. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. So sa atong ebanghelyo karon, gipahinumduman kita sa Ginoo no ni Kristo sa kaimportante sa pagtuman sa kaubuton sa Dios. Nalakip ang atong mahal ng Birhen ini tungod kay siya man ang pinaka number 1 nga nakatuman sa kaubuton sa iyahang anak. No, doon na siya sa iyahang pagkainahan natuman gid niya ang mga eksaktong gawi alang sa usa ka maayo nga inahan. No, anaa ang gitawag nato sa in English og devotion. No, devotion sa iyahang buluhaton isip inahan. Devotion sa iyahang pagka paryente, no? Kasi si Mama Mary nitawag nitabang man sa iyahang igagaw nga si Isabel. Ug debosyon usab sa pagtuman sa kaubuton sa Dios sa dihang iyang gidawat ang gitawag nato og katungdanan, tahas nga mamahimong inahan sa Dios. So in other words, sa gisulti ni Kristo, bulahan siya nga nakatuman sa kaubuton sa Dios, iyang girefer ang iyahang inahan. No, nga nakatuman gyud sa kaubuton sa Dios. So si Mama Mary nahimong buhing example sa babae sa tao nga nakatuman sa kaubuton sa Dios. So kita isip mga katawhan, mga sumusunod ni Kristo, usa sa mga ehemplo nga angay natong sundon mao ang atong mahal nga Birhen Maria. Ang debosyon sa ilahang katungdanan, panalitan mga lay minister. Lay minister ka, ako pari ko. Kamo mga kanang ordinaryo nga mga parokyano, pero doon na mo'y mga tahas, doon na mo'y mga buluhaton. So ingon ni ana nga ang ato ang pagsunod sa kaubuton sa Dios pinasubay sa pagtulunan. No, dili ba ingon nga doon natay another interest sa atong paghimo sa ato ang kining buluhaton. Ang pinaka sentro gyud mao nga ato kining himuon tungod kay maumay ato ang paagi sa paghalad sa atong kaugalingon. Muna gitawag natong debosyon ba na pinaagi niini akong gikahalad ang akong kaugalingon ngadto sa Dios. Kamo mga lay minister, mga MBG, tanan ako usa ko kapari. No, ang akong pagkapari sama kinig gitawag ng pagtuman sa akong responsibilidad. Of course, doon ay mga panahon nga medyo makakuan kita, makasupak kita sa kaubuton sa amahan, pero dili kini paagi nga diin mo palayo na kita sa Dios. Ngano man, tungod kay ang atong Ginoo andaman kanunay pagdawat kanato in every time nga masayop ta. No, doon ay gitawag nato sa in English og duha ka klase sa judgment. No, doon ay kanang gitawag nato sa in English og special judgment. Nga kita hukman kita sigon sa ato ang binuhatan. Sama kang Dimas. No, if you remember Dimas, no? Kailan mo ni Dimas? Kailan mo wala? Oh, si Dimas mao katong tulisan nga nakadawat og instant judgment.
diha-diha nga paghukom ni Kristo, no? Sa diha nga gipadayag niya ang iyahang pagtuo kang Kristo nga maoy makadala kaniya paingon sa paraiso. Sa dihang iyang giingnan si Kristo nga hinumdumi ako, no? Hinumdumi ako kung atuwa ka na sa imong gingharian. In other words, iyang mituo siya. And then afterwards, iyang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto kang Kristo. Niingon siya nga, hinumdumi ako kung atuwa ka na sa imong gingharian. He offered himself. Iyang gihalad. Maupod si Mama Mary, ang mga santo, San Isidro, ang mga mabuutan nga mga tao, mga patriarka, no? Mga nahauna, mga santo papa, ug tanan nga mga buutan nga mga tao nga nakatuman sa kabuton sa Dios ug naghalad sa ilahang kinabuhi. Ana. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, untod pa, let us try to examine ourselves. Gihalad ba nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios? Ana. Dunay uban pod nga lahi ra pod ang ilang pananaw, Dios ra gyud pod ang ilaha. Dunay uban nga sigig ampo. Sigig ampo gyud, pinahilak pa. Daghan kayong mga debosyon. Hapit di na mo paulig balay kay mo debosyon gyud. Pero ang paghalad sa kaugalingon dili lamang kutob sa pagampo, kung dili pag sunod sa kinaiyan ni Kristo. Kung sa man ang kinaiyan ni Kristo, ang iyahang paghimo og mga milagro, no? Si Kristo naghimog mga milagro, in other words, action. Action. Nga kay Diyos man siya, ang iyahang mga action, pang Diyos gyud. Di ba no? Milagro gyud kay Diyos ragon. Diyos gyud siya. Pero kita, tao raman ta, dili kita mag-expect nga magmilagro ta, kay tao raman ta. So ang ato ang expectation is, kana ra pong according to our capacity, nga muhimo gyud ta, mu action gyud ta. Ngunit dili igod ba nga, igo na nga, sige na kong panilhig simbahan, igo na ni. Le minister man ko, okay na ni. Okay na ni siya. Dili pag ginamao. Yan naman, kasi Kristo, dili raman diha kutog. Si Kristo nagpakaon sa libuan ka mga tao. Si Kristo nag-ayo sa mga masakiton. Si Kristo nanudlo. Yan, dili ba sa limning pagpanudlo. Ug dili ka wala kay gasaan ng pagpanudlo, dili ba pug ka mahimong effective. Ingo di ana. So in other words, si Kristo mismo mao isentro sa atong kinabuhi. Ug si Mama Mary mao pinakauna nga nakasunod sa kaubuton sa iyang anak. Ug kita nga mga sumusunod ni Kristo, open gyud ta. Open gyud ta nga maminaw sa iyang pulong unya mutuman without any personal and vested interest. No, kay usahay dili mo gyud mawala na to. Usahay mga minister di na kumubalik kay mo ni kapoy kayo. Wala po income, walay tawo ingon ni ana, wala po income, wala. Ngundang lamang ta kay wala man tay mahimo ini. Maupod kining uban di pod manimba dito ko sa kuan. Kahapon nagwali ko dito sa Lodgoron. Lodgoron ba na? Kining tao nga walay simba, ng tana ko ba na? Dunggon ba sa Diyos ang iyahang pagampo? Tabangan ba sa Ginoo? Kining tao nga walay simba, tabangan ba sa Ginoo? Singgit na itong usa, tabangan. So, nganong tabangan man? O di na siya katubag. Dahil ang taong walay simba, di yun na tabangan sa Ginoo. Nusiga iyahang mata. Nga naman, kaya mo ingon man unya ka nga, wa mangganay ko simba-simba, gitabangan ra magigihapon ko. Di yung katabangan sa Ginoo, dahil nagdungo-dungo siya. So, sorry, kinahanglan magimong tudloan. Kaya nga naman, ug dili ko ako'y mutudlo ninyo, basig pastor o niya mutudlo ninyo. Ang mahitabo niya nga, mamalahin mo glayang relihiyon, unya inyo ng kontrahon si Mama Mary, inyo ng kontrahon ang simbahan, inyo ng kontrahon ang mismong pagtulunan ni Kristo. Kung sa pagtulunan ni Kristo, niingon siya nga anak, ania ang imong inahan. No, giingnan po niya si Mama Mary, babae, ania ang imuhang anak. So in other words, the close relationship between Mary, our mother, and
kanatong mga tao. Yung mga laing relihiyon, kontra manuon nila. Tungod kay tao ra kuno, dili kuno nila tagdon kay tao ra. Ila-ila, muna sila gitawag tong relihiyon nga, kana bang, imbis nga makapalayo sa Ginoo, imbis makapaduol sa Ginoo, makapalayo na hinuon tungod sa ilahang mga different teachings. Ingon niya na. So muna nga, sa atong pagpadayon ni Santos kami sa malandong gitag maayo, no? It's good nga mahimo gitang mahing tao. That we will become good persons. Ingon niya na. Dito sa sa kuan karon, dito sa Gaza Strip, problema sila kay gitinuod man gyud pud sila sa Israel. Kabalo mo mag-usay nahitabo dito sa Israel sa kuan Gaza Strip. Ang Gaza Strip dito nagpuyo ng mga sangalaning mga Hamas. Dito sila mo'y hawo dito sa Gaza Strip. Sila hawo dito sa Gaza Strip. Kay isog man ni sila. Pero nang ilang gihimo, nang lukso sila sa border. Gigamitan nila bulldozer, gigamitan nila og mga kanyon, nang lusot sila dito. Kay border man na Israel o Gaza. Pagsulod nila dito, gipangrakrakan ning mga tao dito. Sila si Angeline Aguirre. Isa man ni si Angeline Aguirre. Kaila? Si Angeline Aguirre, usa sa mga nurse na Pilipino, caregiver, na pagsulod sa mga Hamas, gipangrakrakan na mga tao, wala ni dalagan kini si Angeline Aguirre. Together with her kanang patient, nangamatay silang duha gipangrakrakan. Bayani kini si Angeline Aguirre kay ganuman. Wa man ni dalagan, wa mo jud niya biyae ang iyahang pasyente. Pag-abot sa mga Hamas, taga Pangasinan, patay sila duha. No? Iyang bahala nagmamatay. Bahalag mamatay. Kaya panalita na andapit sa awaan ang kuan kay madungog bangyud nimo kay nagpaingon na god. Panalita na andapit sa awaan ang mga Hamas. Nagarinakrakay na. Patsanay man gyud. Sibilyan kag mairo kag maunsa ka dinha. Pwede mo siyang musibat. Pero wala siya musibat kay kinsa may mo akatar ining iyang pasinting tigulang. So niabot ang Hamas, rakrakan sila, patay sila. Ilang duha. Buak ilang mga lawas kaya ang mga Hamas patay man gituyo. Ingon ni ana. So devotion ba? Devotion. Ingon ni ana. So muna nga ingon ang mga Israelitas nga believe kay sila sa mga Pilipino. Maayo kuno kayo ta. In my mind, wa lang mo kabalo kung sa tinuod nga kinaiya namong Pilipino. Kato si Angeline, lahi ra to siya sa kadaghanan sa mga Pilipino. No, iksekwanto siya kanang kanabitang mura o exceptional to siya. Kaya kung para nako, ako Pilipino man pug ko. Kung tinuod yung Pilipino may duha dito, nga una-una tong dalagan. Nga naman, kabalo kay kung kinaiya na tong Pilipino. Kay Pilipino masag ko. Muna nga, angay yun na natong usbon. Diba no? Kato si Angeline, baling biliba sa mga Israelita niya kay wag niya biya hantod nga gipusil naman ta, matay po naman siya kapil. Munang believe sila kay mga Pilipino. Yate. Na-believe ko no sila nato. Sa akong una-una, walang mo kabalo. Kung sa tinuod na mong kinaiya. So nga, muna yung usa sa angay na tong usbon. Nindot man di ay ng kinaiya ha. No, pirting dayeg sa mga Israelita. Ngiga ni mga Pilipino gidi ay. Grabe. Nalasad ko ni komentaryo kay
Lalang miingot, mo kabalo, ug sa tinuod na mo tinaiya. Daghan kayo namo nga mudalagan ra. Na timingan ra to nga si Angeline. Wala gid siya ni dagan kay suod man sila. Pero ang ordinary Pilipino ato nagtuo jud kung mudagan gito. Muna, tungod kay ni angkon man ko nga dili data ingon gud atong kinaiya ha. Maningkamot gud pud ko nga dili nga ang akong buluhaton, ang akong responsibilidad, ako ug yung buhaton, bahala nagmanga matay. Ang kamo man gibuhat ni Angeline nga nabilib kaayo gyud ang mga kuan. Gihimo giniya iyahang buluhaton. Tanaw mo gawas ba niya na yung pangalan? Duha man to ka Pilipino ang namatay, no? Duha man to primero? Duha pa to primero. Pag abot sa duha, ang usa ato si Angeline Aguirre, parente ni Bio. Taga Pangasinan. Parenting Bio. Ano, no? Klaro? Og ni Eugene Aguirre. Klaro? So na ha? Devotion. Bilib kayo yun sila. Ingong yun sila. Maayo gining mga Pilipino. Parehos God. Sa Amerika, at tumagog Amerika, dinayeg kayo ang mga Pilipino dito. Kay mutuman gyud og balaod ba? Dili gyud magpakasala kay ngano man nangahadlok. Disiplinado kuno kaayo ang mga Pilipino. Awan na po lamang ko ni komentaryo. Ingon sila dito, sus, disiplinado gyud ang mga Pilipino. Wa na po lamang ko ni tingog. Pero sa akong hunahuna, niingon kong, wara mo kabalo. Wara mo kabalo ug unsa may kabuluyagon sa mua. Pero dire buutan kay mi. Kay Amerika man ni mahadlok mamig madakpan mi dire. Kay dili gud mi taga dinhi. Taga dire pa ka magpapreso-preso pa ka dire mo dai gidangat nimo. Pero sa mua perting buluyagon na namo. Aliman no? Pagbutang og checkpoint din ha. Di ba gatos-gatos ka mga tao ning dili mo lahos kay way mga lisensya. Pero sa Amerika, sulay og drive nga wala kay lisensya, priso ka. Driving without license. Priso ka. Makagawas ka pero ipaagi pag korte. Gugamit pa kag abogado para sunon ka nga anong wala kay lisensya. Unsa man gihinungdan nga wa man jud ka kalukat o lisensya. Labanan pa kag abogado ana para beri ka makagawas. Pero ato wala rin lisensya hayo sa. Pero dito, dili na pwede. Crime na dito. Ina na. So again, ang akong punto nga buti pa sa butis. Devotion. Sama ni Mama Mary, sama ni Angeline Aguirre, nga nagpakamatay yun. Bahala, nagrakrakan. Gilaliman ba yan? Bago pa yun itong minyo. Mga oskabulan, pasukad na minyo. Patay siya. Hilak ang iyang gidikanan. Pero proud kitang mga Pilipino tungod sa iyahang kinaiyang gipakita. Open kayo ang mga Israelita nga mudawat og daghan pang mga Pilipina di maayo gyud ining mga Pilipina. Anyway, salamat sa tas Ginoo nga nakapakita ang atong usa sa kadugo nato ug ingon atong kinaiya. Manindog palihog.